performance rating of top national government official sa mao ra gyapon nga survey, no? Ato ning kuan ka ganina, mga kaigsuunan. Mas taas gyud ang sa Vice President kaysa ikumpara nimo mga higala sa presidente. Nganong naingon ni ana man mga katropa? Well, daghang mga butang nga naka-lead ni ana mga kaigsuunan. Kanang mga pasalig nga way katumanan. Ano man, di ba? Nilabay na lang ang December. Wala gud siya pakita sa TV. Nagpakita pa ba sa BBM mo? Anong pakita? Labon to pagsugod, may galas December. Wala, hindi talaga. Merry ang Christmas, no? Karon may gala, alaos na! Gipalurang-lurang may gala. Karon ang mo, sige na po, paghot. Kining iyahang kuan, kining iyahang stawag ni ini. Kini mga igalang yang tigpamaba. No, si Auntie Claire. Matod pa ni Auntie Claire nga sa survey sa mga presidential race o mga bet mga igala, nanguna manggod si Sara. 33%. 33.3% mga igala. No? Gihimo kini mga igala field work dates 21 to 28 of November. No, ang sample size 1,412 ka mga Pilipino. Gikan kini mga higala sa WR numero Philippine Public Opinion Monitor, issue number 5, volume 2025 mga igsoon. Na gyud mga citation, syarog masayop pa.